Maayong adlaw kaninyong tanan, aniya na pod ko sa inyong atubangan ug akong ipakita kaninyo og giunsa nako pagluto ang kasag nga sinul-an ni Lalab. So karon nagahugas pa ko daan sa kalaha, dayon magalimpyo po ko anang abuhan ron og ako magakuan ko kanang singalan ani. Maga haling na pud ko guys inig kahuman ako ana og limpyo sa abuhan. Social kanang kasagaran dyan akong buhaton before jud ko magahikay guys or before jud ko magluto guys. Ako sa gigkwaan og abo nga kabantay mo nang magahaling ta dayon. Di ba pag kuan, di ba paghubas sa luto or unsay imong giluto, di ba na mga abo-abo like mga baga. So di ba mamala na ay sanay kanang dili naman na siya magabaga pagkabuntag. So ako na siyang kwaon before nako siya halingan og bag-o. Kana so kung unsay makita ninyo ha na akong gikuha tong abo nga kapin-kapin kana sa pagkuan gani mo to man ana ako before jud nako na siya kuanan, before jud ko magahaling gyud pag human ako kuhaan ng abo ako jud oy ong butangan og tubig ang abuhan para siya murag masiminto or dili manglupad ang abo ang abog sa abo. Ako dyan na siyang butangan anak guys. Before jud ko magahikay, mo jud na ako ang buhaton guys. So bani lang ko ninyo og subaybay ra jud akong pagluto hana guys. Simple life ra jud na guys. Province life. Grabe kaayo no kay halos kada gabi silang lalab nulo kay sululan kaayo ba guys nya. Kanan sila kakuha tawag ginagmay ka sa guys. Lipay ra pud ta kay nate gamay halin. So ako ang tigluto gyud sa ilang mga gipang sulo. Then sila ay ang mga bata ra pod nga naa diri sa mo like silang Jared ang maga suroy sa amo ang kasag nga akong kasag nga niluto nga ila ra ko. So naapog ko 10% sa akong pagluto sa ilang kasag guys kay alangan man nga may barato ra ang mga palitono na palit pag og kag idibol, palit pa jud kag tuyo, bitsin, ahos. So ang akong gamiton ra jud nga lamas ana unya guys is ahos ra gyud. So ako nang gisugdan og silab ang lukay ug ako na siyang padukuton para magakuan ako anang before jud na ako gisahon jud ang kasa guys. Ako siya gina siyang pabukalan jud og tubig. Kay mas maayo man jud tong pabukalan guys kay aron pud maluto-luto na siya. Basta paggisa nimo di na ingon og dugayon pag ay sa nga tanan guys. Ako dyan na siyang pabukalan. Mas maayo magud itong pabukalan kay usapod nga ako gud siyang pabukalan before na ako gisahon magsungot manggug ko guys kay ngano. Ug ibutang nimo bitaw ang kasag nga nya buhi pa. Sungot kaayo kay manglukso anang kuan, manglukso anang kalaha nya pila ra gud nang kalahang gamay ra gud na akong kalahang gigamit anang adlaw. So malukso sila guys, sungot kaayo nya mamaak para ba lami ra ba jud kay mamaak kay makahilak jud kag usag tungang galon. Joke. So ana ako na siyang ikuan. So digid mawala sa akong paghikay or sa ako ang pag haling ang kawayan kay ang kawayan manggod dali gid na siya modukot guys niya. Kusog kay siya guys og siga diyon dali ra mo buka lang ako ang gihikay guys kay ay kusog kay nang kawayan oy. Ang kuan lang, problema lang og kawayan jud ang imo ang sugnod is dagan jud siyang abo. Munang kada before jud ako magikay kada munta guys. Ako jung kuan ang abo. Kay alangan man og padaghan na nimo maabog pud pag-ayo na imong abuhan. Gamay pa atong abuhan, simple pa kay tag-abuhan niya. Ato pang abog-abogan. So ako sang gipepayan sana guys kay aron jud musiga jud sa pag-ayo guys. Lat-hulat lang ta ana guys kay murag pag human lagay na ako ana guys kay magakuan lagay ko sa lamas ana guys. Don't mind mama suhu. Ug karon kataod-taod ana guys
Mukuha na jud ko sa kuan guys. Ako pang gilimpiwan ng lamesa guys. Ako pang gitrapuhan og trapuhan ng lamesa usa guys. Then kuan ko ana og lama kanang ahos ron magahiwa ko. Ahos ra gid akong ma-afford jud nga lamas guys. Igo ra gud siya pang pahumot gud sa kasag nga gisahon nato guys. Kay di ta magpaari pag-ayo ng mga kuan kay mahal kay ng lamas ron. Karon makita ninyo niya ana pag human ako haling ug kanang satisfied na gid ako una or satisfied na kay ko nga misiga na jud siya pag-ayo, ako na siyang sagdan hantod mo bukal. Pero before that ako paging gi kuan usa singala nang paabot lang sa tagamay guys. Ay nadugay wala man gunang og time lapse ning uban akong gibuhat ana guys kay ay budlay kay mag time lapse mura ta adtong kuan. I-time na po ko i-time lapse ana pero kana wala jud murag wala ko ka time lapse ana nga kuan time. So karon padayon nato tong istorya og magahiwa na ko ana naglamas guys. Dili jahugaw na ako ang abuhan singala ni itagtaran guys sa kay ako nang gisabnan ako nang gilimpiwan guys. Inana ra jud na siya color guys kay kahoy ra jud na siya nga kuan kahoy ra gid na siya nga tagtaran. So ana kita ninyo duha ra pud ka buka tong gamiton nga ahos. Uy igo-igo ra jud siya pang pahumot sa ato ang lutuon nga adobo nga kasag. Inana ra siya guys atong hiwa-hiwaon. Pag kahuman ana ayaw ra jud imay na ato ang trapon hana guys. Ako ra gud nang gipadaplin ha ana guys. Humanan guys. Itawag ta na ako si Aiden, ako ang iro nga ikaduwa kay ganahan ta ako makigunot niya kay di pud siya moduolog sampito nako guys. Sus ako ang iring kay ga stretching man diba? Murag feel na ako kay nibukal na siya. So atud murag ako dagay nang lantawon guys nga himbukal na ba jud. So action na siya bukal guys. Pakataod-taod na guys. Ako na pud na siyang ihaon guys. Nan diba? Nindot kaayo ang kawayan isugnod kay kusog jud kaayo. Ganahan jud kay kog kawayan guys. Balaka siya og daghan siya abo nga ako ganahan jud ko diya kay musiga gid siya dayon inigka. May imong gamiton og pag sugnod. Madungog jud among manok diri guys kay probinsya ra gud ta. Kailangan. Nakuha ko ana dagay og sudlanan kay aron mo nay sudlan sa kasag nga pinabukala na guys. Bali pagkadugay digig kay nako pagkuano. Wala gina ko ma-time lapse gini pagkuan nako. Edit. So ako na siyang ihaon guys kay himbukal naman siya og ready na siya para igisa. O di ba? Himbukal na siya din kusog ay kuan ga aso pagani siya guys. Na. So karon muna na siya ang pinabukalan nga kasag. Ibali nato siya sa sudlanan nga kanang gikuha na ko nga color pula. Na ibali na to ang mga kasag guys. Lami kay yung kasagid guys no, pula na gid siya kay gipubukalan man siya. Diba gihaon pa. Gahaon pa ko anang time guys. Akong pang haon pa nang ako ang pinabukalan nga kasag. Kaya ato na siyang igisaron sa atuang kalaha nga gamay. Daginuton sa nato ki. Nagoy kahago pod ang pagkuwag kasag. Di lalim manguwag kasag guys. Munang ang kasag gani ron nga niluto ba or murag dili niluto ba. Kuha na siya 50 na per kuan. Per putos. Sumuha na
Kita na akong kasag nga napakalami guys. Napay pala ako ni mong dako kayo. Akong gi-check og init na ba. So pag init na siya, ibutang na nako ang idibol. Oil. Pampadanlog. Pangpaluto syempre sa atong kasag. Tadauran na nato guys kanang iupod siyang himbanggal. Then ayha nato ibutang ang ahos. Okay. Init na siya. Kulang pa gani na unta og botog ka init. Sige. Itong lutuon rang ahos. Hantod mo brown gid siya gamay guys. Para lang jud mahumot kaya to niluto na kasag. Kusog pang kalayo kinapisikan murag ko nang idibol ba. After anak guys, after natong murag brown dili lang siya maklaro sa cam pero sa personal jud nga makita nimo pag isa na brown din na siya guys. Kung di maklaro man gani puti pa inyong pananaw ana nga ahos para nako brown na gid na siya sa personal ninyo o sa personal ninyo nakita. So ato nang ilimod ang atong kasag ug atong ukay-ukayon. Okay lang, okay. Sige, okay lang, okay. Pero sala tong kahumot ug kalami sa idibol nga naisagol na ahos. Na mag-upay lang good sa anak guys. Natod ko ubanari guys, sumayot guys. Hey, wala sila klase. Namin nauna-unaan gani guys nga magama-gama mig kanta ani guys unta lagi makapait na tag gitar ani guys nga magama mig kanta ani kana pag humana ko anag kuan humana ko ukay ana katadtaod is utangan di syempre og kuan timpla para lami diba yet so ang ako na din ituod nga gamiton nga timpla is Ajinomoto. Ajinomoto. Vetsen ra sa guys. Why Vetsen ra? Vetsen. Asukal gamay o tuyo ra din ako gamitin anak. Butangan sa nako sa gamay water kay para pod sulod jud ang mga timpla sa lawas sa kasag. Then aya sa konjo do. Butang na ko Vetsen jud anang tayma guys. So, ukay-ukayo na sad nato na guys. Ukay-ukayo na to na saron guys. Pulat-pulat lang. Dugay kayo wala mong gunang ulit tayo malaks guys. Tama. Ano yan? Okay. Ukayo lang na nato siya guys. Para sad na sagol sa ituan. Kuman anak, butangan nato na siya og toyo. Toyo ng atong sunod ng ibutang anak. Naay nahisagol jud na isa ka buk suga-suga guys. Lami dito na kanang suga-suga guys. Lami ng suga-suga. Nahisagol jud siya kay naapil man siya og kuha anang nanulo sila anang pagkagab ng kuan gabi una. So ganina dito od nagluto na po kog ka sa ganina wala ang kog video kay naalagi ning video ha editunon pa wa pa na ako ma-edit. So karon ga-edit ko. Katong ganina nga akong giluto nga kasag is wala lang na ako may video. Wala lang na ako video kay dinalian sad to. Gabutang na tagtuyo ana. Ang kuan tuod ganinang karong nga giluto na ako karong adlaw it's February 27. Ganina luto ko sa kasag. Nanara Japon siya og kuan pero ang gigamit ko nako is dako ng kalaha kay say kawali na siya kay ubay-ubay man gid guys kay nabot man gani unong pakalpix guys ang buwa nila ubay-ubay na niya di may mas iguan na kana man gani tulo ra na pakalpix ang kuana kana akong giluto ana lami ka ay pumamot butanganan ako siya gamay sugar jud na siyang gipunan guys kay murag kulang-kulang pa jud sa akong pan mailan mo gud ilan mo ba nga kinabaw o kulang pa ba. Para to, pagkahuman, patangan ako na siya gamay na water. Dayon, ukay-ukayon. Dayon, pabuton o mumala-mala. Murag yun. Kung na-add yun siya pagluto na ako guys. Tubig.
Pagkahuman ana, kayo ni kataon-taon na pabukaron hantod malamala, wala lang na akong videoan guys, naman na gud anay wala. So maura gid ko guys ang akong ikadalit ninyo karong adlaw, ug salamat kaayo sa pagtan-aw. Ug sa wala pa naka-subscribe sa akong YouTube channel, subscribe na ninyo. Ako ra siyang ibutang ra nako ang link sa kuan ani nga post. Ako siyang ibutang ang link, so i-follow po ninyo sa TikTok. And congratulations taas, nakaabot na jud og 100 subscriber. Thank you and bye-bye.